pa kani ato iubanan mo ako sukat pa kani ato panalipdan mo ako bisan pa sa katalangman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus maunong mong gungma nagadasi nagaligo sa pagtuko sukat ba kani ato iubanan mo ako sukat pa kani ato ipanalipdan mo ako bisan pa sa katalangman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus maunong mong gungma nagadasi nagaligo sa pagtuko angayang kang daygon sa tanang panahon kayang gumamo kanunay gyong maunong hangtod karon nabuhi ko sa pagkamayo mo o Jesus duwata ang mga halat ko angayang kang daygon sa tanang panahon kayang gumamo kanunay gyong maunong hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus duwata ang mga halat ko sukat pa kini ato iubanan mo ako sukat pa kini ato ipanalipdan mo ako bisan pa sa katalangman bisan pa sa kalisdanan binuwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus maunong mong gungma nagadasi na
sa tanang panahon. Kay ang gugma mo kanon ay gyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kayang gugma mo kanon ay gyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga halad ko. O Jesus, duwata ang mga halad ko. Mabag-o lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilod-an o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, gibuhat mo na ang tanan. Mabag-o lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilod-an o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayaw. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Gipasaylo mo ang katawhan, gitagbo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik gisaan mo, mga lawak ianda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong simbahan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balan. Ugamhanan mong pangalan, kanunay kauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Hesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan. Walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O
Jesus, bayaon ko ngalan mo. Ang kalipay kadasig ug katagbawan na alang kanimo, namo makalagan ang pagtuo. Kung maong paglaom ko ikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Giyahi ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iya ka sa kinabuhi ko. Iba mahal mo pag-ayo, busan ni ako, aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Niya ako Ginoo, nagasangpi kanimo. Niya ako Ginoo, nagapaubos ang ngalan mo. Niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig, utang makapay mo at kanimo. Ani ang kinabuhing bago, salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw gipaambit mo, salamat sa kalipay gipaharing mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago, salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma, salamat nga gidawat mo ako. Nakita mo na ang kasing-kasing ko, salamat sa kinabuhing gihatag mo,
sa kalinaw gipaambit mo. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bagpo. Nahisalag ako kani ato walay kapaingnan, ang dalan nangit-ngitan sagong mamo Ginoo. Nakit-an mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilingon mo ako. Kalisda nagkasakitan, itabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dan ako ikoyong mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Way lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko. Sagong mamo o Diyos gaksa ko. Nahisalag ako kani ato walay kapaingnan, ang dalan nangit-ngitan sagong mamo Ginoo. Nakit-an mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilingon mo ako. Kalisda ng kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dad ako ikoyog mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Wanay lain kong gitinguha, saan mo maangkon ko. Sagong mamo o Diyos gaksa ko. Laba kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko. Puyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko nga gakson mo, buan mo sa gasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Wanay lain kong gitinguha, saad mo maangkon ko. Sagong mamo o Diyos gaksa ko. Sagong mamo o Diyos gaksa ko.
simba. Kanimo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Tinghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ng imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubat, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubat, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Yung kaluwasan nga naangkon ko, yung kaluwasan nga naangkon ko.
katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausang saad mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo gianda, wanay laing kabayan pa, ang Biblia kompleto na, nga akong buhing giya, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Jesus, way makatupong sa ngalan mo Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan namo nga Dios nga makagagahong, Dios nga mo'y nag-atiman ka namo, Dios nga mo'y nag-alima sa tanan nimo katawhan nga midangob misalig kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo, niya kami o Dios aron sa pagpasalamat, aron sa pagpasidungog kanimo umahan, sa imong pagkamaayos sa among kinabuhi, sa imuhang pagpanalipod kanamo, sa imuhang pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong paghatag mayong panglawas sa kusog, kalipay, kadasig. Salamat o Dios sa kadaugag kalampusan nga among naangkon ining adlaw. Nagmalampuson kami tungod na sa imong pag-atiman, nagmalampuson kami tungod na sa imuhang pagpamuhat kanunay sa imong kinabuhi. Sa amo karong panag-uban ubani kami, bless kami sa mga pulong, sa mga awit nga gikan kanimo, sa mga pulong nga gikinahanglan na mga dunggan masabtan sa among panag-uban. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi og ang Dios magapanalangin sa tanan.
sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa atong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan, o dalaygon ang Dios nga padayon nagtagbo og nakig-uban sa matag usa. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadaugan og panalangin sa Dios. Maayo nga pagpaminaw sa tanan nga mga tigpaminawan sa 101.3 Shiny FM nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Maayo nga pakiguban ni Brother Juanito nga nanuka diha sa sitio Ampak, og ni Brother Johnny og Sister ni Christy og ni Brother Julius. Maayong gabi, maayong pakiguban ang Dios magpanalangin. Sa mga De Villieres og sa mga Dinuyo family, maayong gabi, maayong nga pakiguban. Maayo nga pagpaminaw ilabi na sa atong mga kigsuonan, mga Alianic family nga nanuka diha sa Pantag og sa atong mga kigsuonan diha sa Tubod, Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola. Maayong gabi. Maayo nga pagpaminaw sa tanan nga mo replay ning ato nga buluhaton ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga naa kanunay ang Dios nag-uban kanatong tanan. Maayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Bagyo, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Blessed evening Pastor og sa tanang viewers gikan ni Gigi Mays og Sister Maria Presente. Maayong gabi sa tanang mga anak sa Dios. Si Jocelyn Samson, shout out Pastor Gideon. Maayong gabi ang Dios magpanalangin. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos. Samtang nagulat-ulat ta sa atong mga kaigsuonan, padayon natong i-share ang atong nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Padayon natong i-share ngadto sa atong mga kailag higala, ilabi na gyud sa atong mga kaila o pamilya, no? Maayong gabi sa tanang mo share og ang Dios magpanalangin sa tanan nga mupaambit ining maong programa ngadto sa atong mga tagsa-tagsa kakaila. Kumusta mo niining kagabion? Oras sa atong nga programa alas 8:17 sa kagabion nga nanuka diri sa Pilipinas. Oras sa Pilipinas. Kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos. Ang atong hisgutan mga igsoon sa atong panag-uban diha sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11-16, ang angay buhaton aron maluwas. Moni angay natong buhaton aron ta maluwas. Og maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Ripat paano paampo mi Pastor kay ni sakit ang dughan sa ako anak. Okay, ato nang dadon sa mga pag-ampo brother og maayo nga pakiguban ni Melvin Villanti, maayo nga pakiguban dong Melvin og ni Sister Elina Alisna Tabay Kuamang. Maayong gabi Pastor, kumusta ka sa imong pamilya? O God bless you always. Maayong gabi kaninyong tanan Sister Elina. Salamat sa Ginoo kay ra gyud ming tanan malipayon og nagmadaugon og puno sa panalangin gikan sa Dios. Maayo nga pakiguban ni Jonathan Montes, good evening Pastor, og ni Irene Filosopo, maayong gabi. Si Gasper Golo, maayong gabi sa tanang tigpaminaw diha sad kanimo, maayong gabi. Glory to God. Alang sa mga nag-message na dire sa itong programa nga wala na ko maapsi, dili na ko mabasa ang inyong mensahe. Pwede ra gyud nga inyong balik para akong mabasa kay pag ulahi gani ang ako ang monitor, ulahi gani ning maabli, daghan kayong mga mensahe nga dili na nako mabasa. Og naulahi gyud ko pag abli mga kaigsunan tungod kay
atong giuna ang pagdaig, pagpasalamat, atong giuna mga kaigsuonan ang paghatag ug mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ang buhay ko no'y walang direksyon. Hindi alam kung saan Mayong gabi may pakiguban ni Sister barkada Christine. Mayong gabi ninyo diha Sister Christine kauban ni ato mga kaigsuonan diha sa Tisa. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Brother Fidel og ni Rosan Pisan Gulo. Grasya sa Ginoo Pastor madaugon. Bisan sa kadaghang sa pagsulay, ang Ginoo kanunay nagatiman, nagpangga og ang ihang balang espiritu kanunay naga-comfort. Glory to God, ang Dios gugma. Amen, no? Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios. Gika ni Rosan, ni Felix Dapar Lumod. Maayong gabi, Pastor. kaya kong Watching from Bohol. God bless you. Kumusta mo diha sa Bohol, Brother Felix? Og ni Inday Kaligid, Taugaan. Maayong gabi, may pakiguban ninyo diha Inday. Og ni Mila Malot Sodaria. Maayong gabi, Pastor Gideon. Minaw mi og naglantaw mi sa imong live uban sa akong mga apo. Wow, no? Maayo nga pakiguban ninyo diha Sister Mila. Ug maayo nga pakiguban ni Marlinda Samiao Rilabo. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakaapas pa ko sa imong wali. Pastor, kumusta na ka og imo mga pamilya? Okay ra gyud mi diri, malipayon og malinawon og naa kanunay sa panalangin sa Dios. Si Romilita Bugais Pilisco, good morning, good evening, Pastor. Salamat sa kaygayonan, Mustam Pastor. Maayo jud ang Ginoo sa tanang panahon. Magbahin-bahin na sabta sa ihang mga pulong. Wow, no? Sa tanang panahon, God is good, God, no? Si John Ray Kadamo, maayong gabi, Pastor. Si Remark Yugot, good evening, Pastor, watching from Dumaguete. Gika ni Varini, God bless. Si Eve Matscosio, good evening, Pastor, watching from Negros Occidental. Kusta mo diha sa Negros Occidental. Si Gasper Golo, maayong gabi, Pastor. Og si Hisil Biganyolon, good evening, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ang ato rong pagahisgutan mga buhaton ug angay nga mga himuon buhaton aron kita maluwas. Kini gisulat sa libro ni Apostol Pablo sa libro sa unang Timoteo kapitulo 4 11 hangtod sa unahan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, paday natong patalinghugan ang mga pulong sa Dios diha sa mga awit. Og akong gidasig yod ang matag-usa sa pag-share ni ining atong programa ngadto sa inyong mga kaila. Sa ato karong panag-uban atong labason pag-usab ang mga awit nga makalangit nga nahimugso og naumol ni ining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan sa ato nga pagsugod ug pag-abli, atong gigamit ang mga awit makalangit nga naumol ni ining atong programa, atong gihalad ngadto sa atong buhi nga Dios, no? Atong awiton ang mga awit makalangit diri sa atong nga panag-uban nga diin nahimugso mga igsuon kining mga awit diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. So atong daygon ang Dios uban ini maong awit nga gihatag sa Dios sa atong panag-uban. Magahalay mga pagdaing kaawit nimo amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing kaawit kanimo amahan. Halan na ang tanan
Itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ta, iisa ta sa among pagdaig kanimo la Hesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo la. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sayaw ko, ngulukso ko, dagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Long kalipay akong natagang tama, tanang panahon ikaw o Diyos akong kauban. Ang pulong mo kasing-kasing ko mingkaan, problema ko ako nang natalikdan. Sayaw lang ako kasi Hesus akong Pangulo. Sayaw lang ako kasi Hesus akong Ginoo. Sayaw lang ako kay nang madaugon ko kuyog kanimo. Magmaya lang ako sa kalibutan, kayang kadaugan ako nang nabato na. Ang saad mo doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo karon ako nang gituman. Lukso lang ako kasi Hesus akong Pangulo. Lukso lang ako kasi Hesus akong Ginoo. Lukso lang ako kay nagmadaugon ko kuyog kanimo. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan, sa atong pagpuyos kalibutan wa tay laing bansayon ang pagdaig ra gyud sa Ginoo, ug diha sa mga pagdaig atong ihalad ang kinatibuk-ang nga kusog. Mao na giingon ni Hesus, higugma ang Dios sa tibok kusog. Mao na diha sa mga pagdaig na ay mga pagsayaw, paglukso, pagdagan sa pagkamaayos sa atong Ginoo. Dugang mga awit nga naumol diri sa atong nga programa mga kaigsuonan atong tagaan og pagtagad diri lamang sa atong nga pakig-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang
panahon, imo akong giubanan. Tanang hitabo, imo akong gitabangan. Diling malimtan mga ulan, dili usab maihap imong tabang. Pagkahimog suko, imo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako, imo na kong giatiman. Hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko, gilingon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, idiklararay mong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Mga alagad kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan. Kay si Jesus maoy dalan, kabuhi kaluwasan. Hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko, gilingkon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, idiklararay mong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Usa sa pinagkamaayo nga buhaton nato sa atong pagpuyos kalibutan, ang maghari sa ang Ginoo sa atong Pinoy-anan. Kayo, kung maghari ang Dios sa ato ang Pinoy-anan, sa matag usa nato kakinabuhi, ang mga panalangin sa Dios kanunay natong masinatian. Dili ikaw sa Dios ang panalangin sa Ginoo. Diha sa sulat ni Apostol Mateo nga miingon siya nga, miingon ang Dios, miingon ang atong Ginoo, panlabaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Og pag kinabuhi kamo uyon siyang kabuton, og tanang butang idugang raniya kaninyo. Muna nga sa atong kinabuhi, siya gyud ang ato ang kanang sundon, kay siya may atong hari. Siya may atong paminahon, kay siya man ang atong hari. Dugang mga awit makalangit nga naumol diri sa atong nga programa, mga kaigsuna ng pulong mo kinabuhi ko. Ayaw usiki. Ayaw usiki ang imong kinabuhi. Ayaw usiki ang imong mga talento. Ayaw usiki ang imong panahon nga gikan sa Dios. Ayaw usiki ang mga hiyas nga naa nimo. Gamita ang tanan sa paagi
nga mahimaya ang Dios, maalagaran nimo ang Dios, mapataas ang Dios. Ayaw usiki ang imong kinabuhi, ayaw usiki. Awit makalangit, ayaw usiki. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax sa panagsa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong ka ibadlong, kay dili ka kaikya sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Tanang binuhatan, dayag o gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Si Haring David, mga kaigsunan, namulong nga nag-ingon, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa imong sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog kalipay og nagdalag tumang katagbawan hangtod sa kantoran. Salmo 16 bersikulo 11. Aron magmalipayon ta diha sa atong pag-alagad sa Dios, magpatudlo ta kanunay. Ang mga pulong sa Dios dapat atong makatunan bisan asa og bisan unsang kahimtang niining atong pagpuyos kalibutan. Dili gid ta hikawan sa kalipay nga atong gitinguha sa atong pag-alagad sa Dios kung magpatudlo ta sa pulong sa Dios. Dugang makaawit, dugang mga awit makalangit nga naumol na himugso sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, langit ang pilian. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanan imo rang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanan imo rang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang.
unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay ang ay baton na aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit iandam ya langit o impierno. Papilion kaniya ug ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ka samtang buhi ka pa. Langit maoy pilia samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang adlawan pa makapili pa kita. Biblia basa mga wali paminawa, gamita ang tanan kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo gantihan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay ang ay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit iandam ya langit ug impierno. Papilion taniya og ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ta samtang buhi ka pa. Langit maoy pilia samtang buhi ka pa. Langit siguro wala na tay laing siguruhon sa atong pagpuyos kalibutan. Langit dapat abli natong tanan. Dapat langit atong padulngan og langit ang atong puloy-anan. Maunay dapat atong siguruhon og sintruhon sa atong pagpaningkamot, sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan. Dugang mga awit makalangit nga naumol diri sa atong nga panaguban ang programa nga alang kanatong tanan. Mga igsuon kos Ginoo, si Hesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, pinging kaugmaon mo, kampingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan rata, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka ayaw talikdi ang misyon mo.
Matod pas awit mga kaigsunan, ayaw taligdi ang misyon mo. Dugang mga awit pagyod no, gugmang mo nungon, lahutay, o relasyon na pagitay awit nga ato ang nahimo na umol diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ginikanan o Kristohanon pagmata. Naghan pagyod no, ato nya nga kantahon. So dili na to makanta ang tanan sa ato nga panag-uban tungod kay ang oras nagdagan, ato nga hisgutan ang mga pulong nga ato karong saluhan. Napagyoy gi-request dire si nanay og si tatay born again na. Gikan ni Rosan. Nindot kaayo ang kinabuhing Kristohanon nga born again na bag-o gyud. Si Jerlyn Garces, wow, kanindot jud sa mga awit makalangit. Kanindot kaayo sa imong gikanta pastor unsay title ana. Okay. Mao nay mga kanta nga ato ang naumol nahimugso diri sa ato nga programa. O pwede ra gyud nga inyo nga bisitahon ang atong YouTube channel. Ablihi ang inyong YouTube o niya i-search ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dunay mga gi-upload nako diha nga mga kanta. Ya tanang video diha ang akong gi-upload mga kaigsunan na ay mga wali na apoy mga kantang makalangit. Sa atong panag-uban karon atong hisgutan ang sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 4. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 16. Isugo igitudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Himoa hinuon ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo pinaagi sa imong pagpanulti. Sa batasan, sa gugma, sa pagtuog, sa kaputli. Pagkugi pagbasa sa kasulatan at ubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagpanudlo hangtod nga muanha ako diha. Gamita ang espiritunong gase nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot, ang mga kadaguan sa simbahan. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayod aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantay ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. So mo ni ang mga mensahe nga naa sa kapitulo 4 sa unang Timoteo. Sunod na to nga hisgutan ang kapitulo 5 na sa unang Timoteo. Ang akong sintrohon sa atong panag-uban karon ang pamaagi o ang gikinahanglan nga angay natong buhaton, nga angay natong paningkamutan aron kita maluwas. Yes, atong hisgutan ang kaluwasan, daghang bahin sa atong kinabuhi nga kita naluwas. Una, giluwas ta sa Dios pinaagi siyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Og ang kaluwasan nga naa kang Kristo nga alang kanatong tanan ato ning naangko na dawat sa dihang mintuog misalig ta kaniya. Sa dihang mintuod ta naluwas tagikan sa sala. Lamang nga sa atong naangkon nga kaluwasan gikan sa sala kinahanglan pagyod nga maningkamot ta, magpadayon ta aron sa katapusang hukom, sa katapusang kapungot sa Dios, makalikay ta. Og ang taong makalikay sa katapusang kasuko sa Dios, makasulod sa dapit nga wa nay katapusan nga maong langit. Si Apostol Pablo, mga kaigsonan, nagsulat siya kang Timoteo. Si Timoteo, klaro kaayo nga naluwas na gikan sa sala. Sa mga ikaw ug ako, naluwas na tagikan sa sala. Kay mingtuo man ta ni Jesus Christ. Sa laing bahin, dunay buot ipasabot si Apostol Pablo. Tungod kay nasayod si Apostol Pablo, gani siya go'y nagwali anang Episo kapitulo 2:8 hangtod sa 9 nga naluwas kita
pinaagi sa pagtuog, dili pinaagi sa atong buhat. Busa walay maka pasigarbo niini sanglit dili man kinibunga sa atong pagpaningkamot. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nakabalo nga siya Timoteo mingtuo og nakabaton og kaluwasan. Apan nganong miingon pa man siya nga bantay ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon og ang mamati kanimo. Unsa mang bahin sa kaluwasan nga gihisgotan ni Apostol Pablo. Mga igsuon, ang kaluwasan nga atong nabatunan na angkon sa dihang mintuo ta, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao hinungdan, ikaw ug ako wala na tay sala atubangan sa Dios. Tungod kay wala na tay sala atubangan sa Dios, gidasig ta sa Dios sa mga mensahe nga nasbala ang kasulatan, ayaw na kamo pagpakasala. Sa laing mga pinulungan, dapat dili na ta magbisyo. Kay sa panahon nga kita mubalik sa bisyo, musod ang sala ug magdala kinig kamatayon. Mao hinungdan nga ang tinuod nga Kristohanon, tinuod nga muadtog langit, wa nay bisyo. Ug kinahanglan ikaw na, ako og kita na, wa na tay mga bisyo. Mga igsuon kus Ginoo kinahanglan sa atong pagkakristohanon, naluwas gyud tas mga butang nga makapahugaw atubangan sa Dios. Naluwas na ta mga kaigsuonan sa mga sala nga naghawid ka nato pag-ayo. Kaniadto mga kaigsuonan kus Ginoo. Og nagkinabuhi na ta karon paingon sa saad sa Dios. Daw sama god sa panahon sa mga Israelita nga giluwas sila sa Dios pinaagi kang Moses. Giluwas sila sa Dios pinaagi sa gahom sa Dios nga gipakita kang Moses atubangan sa mga tao. Naluwas ang mga Israelita gikan sa pag-ulipon sa Ehipto sud sa 4 kagatos ka tuig nilang pagkaulipon. Og sa dihang nangaluwas na ang mga Israelita gikan sa gahom sa Ehipto, dunay saad ang Dios nga papuyon sila og yutang kanaan nga mao ang saad sa Dios. Mausab ang atong sitwasyon karon, murabag kumbaga gibalik sa Dios ang kahimtang sa mga katawhan sa Dios. Lamang ang kaluwasan nga giandam sa Dios mga igsuon alang kanatong tanan, kaluwasan gikan sa linaw nga kalayo. Maunay usas angay natong tutukan. Kaluwasan gikan sa linaw nga kalayo. Dili mo sugot ang Dios mga kaigsuonan nga dili ta makalingkawas og dili ta makalikay sa linaw nga kalayo. Gusto sa Ginoo nga makalikay ta. Dili gusto ang Dios nga ang atong pagpangalagad paingon lang di ay sa linaw nga kalayo. Dili gusto og dili buot ang Dios nga sa atong mga sakripisyo mahimong kawang og paingon ra di ay gyapon tas linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo mga kaigsuonan giklaro diha sa Biblia nga mao ang kanduhang kamatayon. Ang mga tao nga dadon sa linaw nga kalayo, mga tao nga naa gani pagtuo pero sige ra gyapon bisyo, sige ra gyapon pagpakasala. Kay didto sa linaw nga kalayo, mga kaigsuonan, walay taong dadong matarong, walay matarong balaan nga dadon didto. Ang mga tao nga dadon didto, katong mga tao nga nagtuo pero sige ra gyapon pagpakasala atubangan sa Dios. Kay giklaro man sa Biblia nga ang dapit nga gisaad sa Dios sa tanang mga tao nga mingtuo kaniya, dapit nga way makasud nga makasasala. Dapit nga way makasud nga taong hugaw. Mao hinungdan ikaw ug ako gilimpyuhan ta sa dugo ni Ginoong Hesus. Atong puy-an ang kinabuhing limpyo. Atong kinabuhi atong puy-an ang kinabuhi nga matarong balaan sa mata sa Dios. Mga gikinahanglan aron magpabilin ta nga limpyo, nga wala gayoy
ikasaway ang Dios sa atong ginabuhi. Ang gisulti ni Pablo, mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Timoteo, kinahanglan magbantay. Ingon siya, bantay ang imong kaugalingon. Diris atong kaugalingon, mga kaigsunan, daghang kaitagbantayanan sa atong kaugalingon man. Daghan kayong bantayanan ang atong kaugalingon. Dunay mga tao mo ingon nga dili na gyud di ay ka masayop. Brad, ingon ang uban, masayop ra gyud ko, Brad. Nganong masayop ang ka? Ang iyang rason, masayop man gani kuno ng karabaw nga upat og tiil unsa pagkaha ng tao nga duha ray tiil. Samtang na malandong ko, natural masayop ang kabaw nga upat og tiil kay upat ka tiil ang ihang bantayan. Kaysa tao nga duha ra untay iyahang bantayan, pero nganong ipariha pa mas kabaw nga dili man sila pareho gibantayan. Kay ang matag tikang nato, matag desisyon atong bantayan. Daghan kaayong bantayan sa kinabuhi nga atong nabatunan na angkon gikan sa Dios nga atong gilagaran. Ingon si Apostol Pablo, bantay ang imong kaugalingon. Maghisgot ta sa atong kaugalingon, daghan kaining bantayanan. Ang atong binuhatan, dapat bantayan nato ang atong binuhatan. Kung maghisgot tag binuhatan, mga kaigsunan, daghan kaayo nga ampinganan. Binuhatan dihas eskwelahan, binuhatan dihas trabahoan, binuhatan dihas pampinuyanan, binuhatan diha sa panahon nga naatas barkada, mga kaila, or sa nagkalaing mga lugar dapit nga walay mga Kristohanong kaila. Bantayanan nato ang atong kaugalingon. Itong hinumduman, bisag asa ta sa kalibutan, dili ta katago sa Dios nga atong ilagaran. Gimonitor ta, walay malilong sa mata sa Dios kay mga anak na taniya. Bantayan gyud nato atong kaugalingon, atong binuhatan, atong pinulungan. Daghan nga angay natong bantayan sa atong kaugalingon. O gidasig pagyud ta sa balangang kasulatan nga sa atong pagbantay kinahanglag magmaikmaton ta. Kay naa manggoy daghang klase nga pagbantay. Ay pagbantay nga murag relax kaayo, pagbantay nga mura og chill ra gyud kaayo, pero ang gidasig sa Dios natong mga Kristohanon nga sa atong pagbantay sa atong kaugalingon kinahanglan magmaigmaton. Magmabinantayon. Ang pulong magmaigmaton, mga kaigsuonan. Dili magluya-luya sa pagbantay sa kaugalingon. Bantayan nato ang ato ang mga pinulungan, ang ato mga tinguha, mga pangandoy sa kinabuhi. Dili ba ni makapahilayo sa Dios? Dili ba ni makapasubo sa Dios? Ang aron dili ni makapasubo sa Dios ang atong mga desisyon, ang atong mga pangandoy tinguha, atong ikonsulta sa Ginoo. Mga itag-ilhanan sa Dios. Matag karon og unya magpakisayod ta sa Dios. Labi na kung naay mga desisyon nga kinahanglan imong klarohon. Labi na sa mga kaigsuonan nato nga nagplano nga mo abroad. Kinahanglan inyo gyud nang ikonsulta sa Dios. Mangayo mong ilhanan. Katong mga kaigsunan nato nga mga ulitaw og dalaga nga nangandoy nga magminyo, ikonsulta sa Ginoo before mo decision. Si Pablo miingon, bantay ang imong kaugalingon. Dias atong kaugalingon, mga kaigsunan, daghan kaing bantayanan. Atong mata, bantayanan kay ni atong mata. Ang atong dalunggan, kining atong baba. Itong baba, ang Biblia nagsulti, makahimo ni sa pagpatay, makahimo sabnis kanang pagdasig. Mga igsuon, responsibilidad sa matag tawo ang pagbantay siyang kaugalingon. Pero tungod kay naa natas katapusang mga adlaw,
Daghan ng mga tao nga kusog mo bantay sa dili niya kaugalingon. Ug wala na'y panahon, ni wala na magtagad sa pagbantay sa iyang kaugalingon aron unta kini maluwas. Kaya ang rason nga gipakita ni Apostol Pablo nganong kinahanglan bantayan ang kaugalingon aron sigurado gyud ang kaluwasan. Kay kun dili man gud nato bantayan atong kaugalingon mga kaigsuonan, o niya nabisi na tas pagbantay sa dili nato kaugalingon, malagmit nga alkansi ta. Kinsa may mubantay diya sa atong kaugalingon? Ikaw. Kinsa mo bantay sa imong kaugalingon? Ikaw. Kinsa mo bantay sa akong kaugalingon? Ako. Walay lain nga magbantay sa akong kaugalingon kundili ako. Kay nganuman manubag ko ining tanan sa Dios. Ikaw manubag sadkas sa Dios. Ang imuhang mga pinulungan, pinuhatan, kinaiya, tanan manubag taana sa Dios. Bantayan nato atong kaugalingon. Atong sigurohon nga kining atong kaugalingon walay laing gialagaran niini kundi ang Dios. Walay lain nga gipasidunggan, gibayaw, gipataas kundi ang Dios. Labaw sa tanan, bantayan nato ning atong kaugalingon nga walay lain nga gihimaya niini kundi ang Amahan. Kay maunay minsay ni Pablo dihas unang Korinto kapitulo 6, 20. Busa gamita ang inyong lawas alang sa kaymayaan sa Dios. Kay dihas 19 giklaro nga kining atong lawas dili na kitay tagiya. Kanang imong lawas dili na ikaw mo'y tagiya ana. Ang Dios na kay gipalit na sa Dios sa kinabuhi ni Jesus, sa dugo ni Jesus, o gipuy ana sa Espiritu Santo. Bantay ang imuhang kaugalingon nga sa paagi nga walay laing nahimaya kundi ang Dios lamang. Responsibilidad nato sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi ang pagbantay sa tong kaugalingon. Ay na imong tapad, bantay imong kaugalingon. Kay manubag ka ana sa Ginoo. Nya ingon siya nga ang imong pagpanudlo. Nya miingon dayon si Pablo nga buhatan ni kay pinaagi niini. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon. Unya do na pagipakapin ug ang mamati kanimo. Kay kung bantayan nato mga kaigsunan ato ang pagpanudlo, matag karon og unya unsaon man pud nato pagbantay sa atong pagpanudlo? Unsa may mga pamaagi? Bantayan nato kung naa ba ni kanunay sa Biblia, naalayin ba ni sa doktrina sa Dios? Pamaagi ba gyud sa Dios ang ato ang gitudlo? Mao nay atong bantayan matag karon og unya sa panahon nga mosyerta sa pulong sa Ginoo. Dili gyud nato wad-on ang pagtuon sa Biblia. Dili gyud nato wad-on undangon langayon ang pagpamalandong sa pulong sa Dios sa balaang nga kasulatan. Kay pinaagi niini makasiguro tas atong mga gipangtudlo. Kinahanglan nga sa atong pagkakristohanon dili ta magtudlog tinumo-tumo. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon dili ta mo paambit ngadtos uban sa mga pulong nga dili gikan sa balaang kasulatan. Nya ini mong tapad, bantay ang imong kaugalingon. Unsay naas kaugalingon, mga kaigsunan pertindaghan nga pwede natong bantayan. Usa sa mga pamaagi aron makabantay ta sa atong kaugalingon, kanang atong ibalwiton ang atong kaugalingon kung Kristohanon pa ba ni, kung anak pa ba ni sa Dios, katawhan pa ba ni sa Dios. Ang katawhan sa Dios kanunay nagkinabuhi sa minsay sa Dios. Ang anak sa Dios kanunay nag-agad sa pamaagi sa tingog sa Ginoo. Nag-agad pa bata sa tingog sa Ginoo sa atong mga desisyon?
nangonsulta bata kanunay sa amahan sa atong mga desisyon. Mga igsuon, dapat lang mangonsulta ta. Unsa may pamaagi sa pagpangonsulta, basa kag Biblia o ka mangutana kas mga pastor nga gipadala sa Dios sa imuha aron pag-atiman kanimo og paggiya aron dili ka mahimulag sa planos Ginoo. Pwede ka mangutana sa imong pastor, pastor, sa may akong buhaton nga mao ni ang problema. Kay tudluan ka ni pastor gikan gyud sa balaang kasulatan. Mga igsoon, sa atong pagpuyos kalibutan, giklaro sa balaang kasulatan nga temporaryo lamang tang tanan. Walay modunar sa kalibutan. Pila na gani imong edad? Kung mag-edad kag 40, may nalang naapog kay 40 katuig nga nabilin. Kung mag-edad kag 50, bless na kayo ka kung naa kay 50 katuig nga nabilin. Unya kanang napo katuig, pirtira ng dalia. Mamalandong gani ta mga kaigsunan, sa mga nag-edad karong 40, murag ang kinabuhi mubo na. Tinuod na oy. Pagsulod pa lang na kog 40 mga igsoon, kay 41 naman ko karon. Karong Marso 42 na. Kanang 40 ka tuig, murag mubo ra gyud kaayo. Unya human anang tanan, mubalik ta syuta o niya moatubang ta sa Dios. Aron hukman kon ang atong binuhatan makaablibag langit. Mao nang naay awit, langit ang pilia. O niya ang giklaro dito, ang atong mga binuhatan mo'y musaksi. Ang atong mga binuhatan mo'y musaksi kung makasulod batag langit. Dili ang atong pagtuo mo'y susihon, kundili atong binuhatan sa Pinoyanan, pamilya, silingan, mga higala, kaila, ug uban pa. Ibalwito na sa Dios kung angayan bakang pasudlon sa gingharian sa Dios. Giklaro man gyud sa Biblia nga ang mga tao nga nagtuo apan sige ra gyud pagpakasala, wa gyud dapit luna sa langit. Asa man unya ang tao paingon kung wala say dapit sa langit. Wala na may laing dapit nga gipakita human matapos ang kalibutan, langit ug impierno lamang. Impierno, langit, duha ra gyud ang atong pilian. Og sa atong pagpili, di ta makapili kung patay na. Ang panahon sa pagpili, karong buhi pa ta. O niya, kung nagpili ta, kinahanglan magbantay ta sa atong kaugalingon. Ingna imong tapadiha ayaw pag bantay imong kaugalingon, kay bantayan sa ding akong kaugalingon. Magihanay tag binantayay sa atong kaugalingon. Una natong susihon kung ang Dios ba atong ilagaran, siya ba ang atong nahimaya, siya ba ang atong napasidunggan. Dili ta maningkamot mga igsoon aron daygon tag tao. Maningkamot ta aron ang Ginoo mo'y modaig, muhatag, mupaambit og mga pagdaig sa manihob nga bisan mga kaigsuonan kana bitang paday na nagpuyo na nangyabuhi si Job mga kaigsuonan apan sa hilom gidaig na diesa sa Dios. Tanawa ra gud nga gipaambit sa Dios si Job sa mga pagpasidungog. Samtang nakigsulti si Satanas sa Dios, miingon ang Dios, nakamatikod baka sa akong alagad nga si Job, walay sama niya kamatarong. Wow, no? O niya, imong makita kung unsay nahitabo ni Job. Naaman tuoy mga grabing mga pagsulay, pero hinumdumi, wala siya biyai sa Dios. Wala siya pasagdahi sa Dios. Kung naamay gikuha sa Dios, dunay gidugang sa Dios. Bless kaayo mga kaigsuonan ang tao nga kana bitang gikahimutan sa Dios. Nalipay ang Dios.
Nya unsa may mga pamaagi aron mahimaya siya, malipay siya, bantayan nato tong kaugalingon. Ingna imong tapad, bantayan nato atong kaugalingon. Ato ng responsibilidad ang pagbantay sa atong kaugalingon. Usa sa nabatasan sa tao ang ibantayan ang iyang naong, sigig pa namin niya bantayan ang iyang itsura, kung angayan ba. Mga igsuon, ang pinaka-bantayan nato, pinaka-importante nga angay natong bantayan, ato biyang mga binuhatan, atong mga kinaiya, ang atong mga pinulungan, ha, bantayan nato. Kay maunay, giatngan sa Dios, gimonitor sa Dios. Unya ingon siya nga, bantay usab ang imong pagpanudlo. Kinahanglan sa atong pagpanudlo, gikan Dios Biblia, dili tinumo to. Aron makasiguro ta mga kaigsunan nga gikan gyud sa balang kasulatan, kinahanglan dili nato wadon ang pagpamalandong sa tanang panahon sa iyang mga pulong, karon og hangtod sa iyang pag-abot. Mangayo ta og tabang sa Dios nga dasigon ta sa pagtuon kanunay sa iyang mga pulong, pagbasa sa iyang mga mensahe. Usa sa ako ang nabantayan nga makahatag natong kadasig sa pagbasag Biblia, kanang duna kay tudluan. Yes, kanang duna kay tudluan. Kanang duna kay buluhaton sa trabaho nga gibilin sa Ginoo. Pero kung wala tay trabahoon, wala tay himuon, ang atong buhaton, musimba ta, magpungko, musimba ta, maminaw ra, uli na pod, dili ta, walay challenge ang kinabuhing Kristohanon. Ang mahitabuan na pila na katuig diha sa simbahan, wala gyapon kay nakatunan. Pero kung doon na kay tudluan, madasig ka sa pagtuon og pagbasa sa balang kasulatan. Kinsa man pod ang angay una nimong tudluan? Yes, ang imong Pinoyanan, imong pamilya, imong mga kaila, imong ginikanan, imong mga igsuon, or imong mga kabataan. Unya, bantayan nato atong pagtudlo kung kinahanglan gikan gyud sa balang kasulatan. Ako mga pagdasig, ayawad ang pagtuon. Ayawad ang pagpamalandong, ang pagpakigsulti sa Dios. Kinahanglan bansayo nato atong kaugalingon. Kinahanglan anaro nato atong kaugalingon sa pagpakigsulti sa Dios. Kay kung naanad na ang atong kaugalingon sa pagkigsulti sa Dios, mingawon ta sa pagpakigsulti sa Dios. Mangita tag dapit nga makasulti tas Ginoo. Dili lamang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, sa mga wali ug sa mga awit, kundi sa pagdaig nga kanang ikaw lang og ang Dios. Mga igsuon, ako mga pagdasig kanimo, bantayi ang imong kaugalingon. Bantayi ang imong pagtudlo o pagpanadlo sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin. Ako nagtuo mga kaigsunan nga gipanalanginan mo pag-ayo sa Ginoo. Ako mga pagdasig nga sa panahon nga nabati ninyo ang pagpanalangin sa Ginoo, padayon mo pagpaubos, pailob, damor mong panalanginan ug panalanginan sa Dios. Sunod na tong hisgutan mga kaigsunan ang unang Timoteo kapitulo 5. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, magampo usa kita. Pasalamat ta sa Dios sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami karon sa imo mga pulong, nga imo kaming gipanalanginan, imo kaming gitudloan, imo kaming pahinumduman sa angay namong buhaton, sa angay namong himuon sa among pagpuys kalibutan. Tagi kami kadaugag kalampusan o kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad kinimo pagkinabuhi niining imong mga pulong nga among nadunggan. Maubani kami, proteksyon ni kami sa among pagpamahulay usab. Akong isalig itugyan na usab diha kanimo ang among kinabuhi, ingon man sa ako mga kaigsunan,
I-bless Ginoo ug bantay sila sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini yung suon Pastor Gideon, moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Oras no, alas 9:14, kinahanglan akong mo pahuway og aron makapahuway pod ang tanan. Ugma, kuy-kuyog gyapon ta sa atong programang pulong mo kinabuhi. Good night. Mag-aawit kanimo amahan, ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.